kumusta ka mong tanan? So, I hope and pray nga namos kibis kay kapasok sa imong lawas. So, sa dili pa na ako sugdan ning ako ang main point karon nasa ko i-share ninyo kung anong gabuhat ko ani. So, gihimo na ako ni dili kay sa akong kagalingon ng katuyuan. So, gihimo na ako ni para makaserve ko ni Lord. So, sa tinuod so dugay nang dako nga magbuhat ini. So, dugay nang dako nga maghimo ini pero usa nga babag kanang mga una gyud kanang kabalaka o pagduduha kung magbuhat ko ani unsa madagway ikasulti sa mga tao, unsa dagway makita nila niya unsa dagway lay sulti basig na sa mga bad feedback. So sige na ako naghiuna-una, so padayon pong gi-insert ni Lord sa akong nauna kasing-kasing dili ra kay ako ana. So siguro na experience po ninyo na maulaw, mabalaka basig sa ikasulti ko sa ibang tao basig na unsa dagway lang ingon galamong pag tabi. So muna usa na nga babag pero una ra mga nimo. So kung dili nimo nabuhaton, so unsa man nimo? Unsa man nimo pagkabalo ug unsa lang jud ka tinuod nga kanang resulta ug imo nang buhaton. So nag-ingon ang Ginoo sa pulong dili ta niya basagdan ang dili ta niya biyaan. So kung nagbuhat ka na sa imong kagalingon ra, siguro adjud ka kabalo sa imong buhaton. Pero kung nagbuhat ka uban ang iya sa Ginoo, so makahimo jud ka o makabuhat jud ka na walay pagduduha. So usa nga babag sab nga kanang yani nga nag-eskwela pa. So daghang mga hilimuon, daghang mga buluhaton, so daghang mga projects, mga tulun-an o uban pang mga hilimuon sa pag-eskwela. So dili makahimo. So karon nga time so na ako'y nakahigayon ko. So ako naghimo para makashare po sa uban. So sa encouragement ra nga kinsa man tong nagduduha pa, ang mga maulaw pa. So agi po na ako na-experience po na ako na pero dili magod na kasagaran. So na-experience po na ako na sa una nga basig musulti ko ani, so dili ko pa rin uban nga maay nang musulti, maay na silang mo share. Dili maguna kasi dikta maay na kaso step by step na kung dili ka mong sugod unsa man yung pagkabalo. So magsugod ka sa maba, magsugod ka para kagtan pa, magsugod ka sa maba handud pa yung taas. So kung dili ka mosugod og tikang, so wala jud ka, dili ka maabot sa taas. So munang tikang na, so dili ta magpadadala ng mga pag-ulog sa kaaway. So ni ako i-share ninyo karon diri sa Genesis, naguluhan ni diri. So ako ning gikuan nag-title nga kung ang Ginoo mo ay muhatag iya ging tumano. So nay tulo ka buta nga gisgutan diri kaning gisaad, tulo ka gisaad, ihatag o gihalad. So unsa man ning mamutang. So kana ko i-share ninyo karon based ni sa ako ang makaya, di na ko mabuhat o di ita mabuhat sa mga butang nga di na natin makaya. So sa asa October atong makaya, so adya rata. So mag-increase atong butan ng ang Ginoo mo ay mag-move sa atong kinabuhi nga di ta magkuan sa atong di ta buhat sa atong kagalingon kabuton ra. So diri sa Genesis 18, so 18 nagisgot na diha about sa gisaad ni Lord ni Abraham. So ang gisaad ni Lord ni Abraham mao kadtong hatagan sila anak. So atong basahon diri sa Genesis 18 diri tas 8 dikta dayon abot sa 15. So nagkaana diri gaguluhan ni diri usa ka anak ka lalaki ang gisaad ngadto kang Abraham. Unya nagkuha si Abraham og kiso labas nga gatas ug karni ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ug sa kahoy. Niya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, itubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga mobalik ako sa sulod tuig ining panahona. Ang imong asawa nga si Sarah manganak og batang lalaki. Si Sarah di ay namati didto sa puntahan sa tulda, luyo kang Abraham. Si Abraham ug si Sarah tigulang na kaayo ug si Sarah wala na abti sa iyang binulan. Busa mi katawa si Sarah sa iyang kaugalingon ug miingon, karon nga tigulang na ako
og tigulang na usab ang akong bana, unsaon man namo pagpanganak. Nya nangutana ang Ginoo kang Abraham, nganong mikatawa man si Sara og miingon, makabaton pa bagud kog anak nga tigulang naman ako kaayo? Aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo. Sa sunod tuig mubalik ako kaninyo ug si Sara mga anak og batang lalaki. Ilimod kini ni Sara kay nahadlok man siya. Mingon siya, wala ako mukatawa oy. Apan ang Ginoo mitubag, mikatawa ka. So sa ato ang pagkinabuhi ning kalibutan so daghang mga butanga atong kanang nituhan nga imposible nang mahitabo. So pareha aning kinabuhi ni Abraham ug ni Sara. So siguro kita pauna-unaon, so di ba imposible na kay mahimo kay tigulang na kay sila, so wala na gani abti sa binulan si Sara, so dili na jud siya di na gid siya makahimo pagpanganak. So mutong ni katawa siya, di ba, katawa siya kay imposible na kay mahitabo, pero sa Ginoo nabagoy buta nga dili mahimo sa Ginoo. So walay buta nga dili mahimo sa Ginoo. So usahay na ang mga buta nga ato ang gituhan nga imposible na, Lord di na makaya, na ginako ni mahimo. So kung ikaw ra di nimo mahimo pero ug na ang Ginoo imong kauban, so makaya ni tanan. So gisaan, so ug ang Ginoo mo imong saad sa tong kinabuhi, never gina nga dili na niya tumanon. So ug ang Ginoo imong saad iya ginang tumanon nato. So dili man sa dayon. So for example, so nakagipangayo ko Ginoo, so nakagipangayo sa Ginoo, Lord ganahan ko motor, ganahan ko makapalit og sakyanan. So nangayo ka na karon nya wala pa yatag sa Ginoo, so hindi mo dia magpaabot kung ano sa niya yatag. So anong so kasagaran basta so ganahan og pirmi magdali. So kung naipangayoon dapat na dayon, Lord ngay kan ana ihatag sa Ginoo, so dili na. So ang Ginoo nato sagad og timing, kanang dili niya ihatag nato ng mga buta nga dili para nato. So nakita niya kung kanang buta nga may makaingon nga malayo kaniya, so di kanya nihatag. So nakay buta nga mga Lord mga motor mga sa ganan niya dili pa kakabalong mo drive, di pa kakabalong kung saan pagdala, ihatag niya na karon sa may tabog nimo. So posible nga mabangga ka, madisgrasya ka. So nakita sa Ginoo nang umabot nimo. So ang Ginoo ing gilantaw, so sulod sa imong kasing-kasing ug unsalan. So nangayo ka dili alang sa maayong katuyuan, so di yun ay hatag sa Ginoo nimo. So kung maayo ta, so uban ang giyas Ginoo, Lord will ba jud nimo ug kanya akong ipangayo ug kanya akong ipangayo nga butang, so will ba jud nimo ug kira ba nimo. So dapat nga mga advice, mga giya sa Ginoo sa ang atong buhaton. So kasi may gisaad sa Ginoo sa atong ginabuhi. So kung magmatinumanon ta, magmasinugtanon ta sa iyang mga pulong, bisan ka man sa mga pagsulay nga sa atong ginabuhi, so daghang mga hindrances, mga troubles, so mga tentasyon nga buot sa atong kinabuhi. So kung magpadayon ta, so ang gisaad sa Ginoo sa atong kinabuhi dayon, di ba? So sa atong kinabuhi siguro daghan mo mga butang mga gipri, daghan mo mga butang nga gipangaya sa Ginoo, Lord kinahanglan ko ani. So kanang pinaka mga common yung gipangayo kanang gipri og gusto sa kataon, so kanang ayong panglawas, so financial nga panginahanglan, so uban pa. So atong pangayo sa Ginoo ang iyang giya. So sa atong pagkinabuhi ng kalibutan na kinahanglan ta og giya sa Ginoo. Kaya kung wala ang giya sa Ginoo, wala dito tayo may. So siguro magbuhat ang mabuta, pero wala nang giya sa Ginoo. So sa atong pangabuhaton dapat na ang giya sa Ginoo, kay may magdultol nato ang Ginoo sa mga buta nga atong angay buhaton nga dili tama isalaag. So daghan kay mga buta nga atong mga imong desisyon nga magtuota nga sakto ra. Ang tambagan buta dili ta maminaw. So sa man nato pagka nimong masinugtanon na, so isip anak sa Ginoo, so dapat kabalutang maminaw ug tambag sa uban. Labaw na labi na gayud kanang sa mga magulang pa nato, so dapat kabalutang mo tambag, kabalutang mo accept ug natay buhat nga sayo. So atong dawaton, so, wala tay mahimo og magkanta magsige tag
maghimong desisyon nga ato ra. So magtuota nga sakto kurian ko ta dito minaw. So dili na mao dapat kabaluta nga mo dawat kambag. So gisaad. So gisaad sa Ginoo nato na dili jud ta niya pasagdan ang bitan niya biyaan basta magmatinumanon ta or magkutang magmatinud-anon ga niya. Lord, sa unang wala pa ko nangalagad, wala makoy mga inani mga balatian, mga pagsulay. Pero noon nga nangalagad na ko na anay mga pagsulay. So, yun na. Pansa mo sunod kas Ginoo. So daghan yung mga pagsulay, daghan yung mga tentasyon na utsi mong kinabuhi. Sumut na sa bagko pa kanang mga bagko pang believers, so daghan kayong mga buhaton sa Satanas nga dili ka mahinayon, dili ka mo padayon sa imuhang maayong kabutuhan o pagkirelasyon sa Ginoo. Pero thankful ta kay ang Ginoo naa nag-uban nato ug andang mugiya nato sa mga butang nga angay natong pagabuhaton. So diri sa Genesis 21, so naghiskot ta diya ug ang kabahin sa kanang paghatag na. So ang gisaad ni sa Ginoo sa kinabuhi ni Sarah ug ni Abraham ang mga makabaton sila anak bisan sa ilang katigulangon. So akong basahon diri sa Genesis 21 abot sa 8. Ang pagkatao ni Isaac, gipanalanginan sa Ginoo si Sarah sumala sa iyang gisaad. Ug nagsabak siya og nanganak og batang lalaki sa dihang tigulang na si Abraham. Natawo ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios. Ginganla ni Abraham ang iyang anak ug Isaac. Sa 8 na ka adlaw ang bata, gituli siya ni Abraham sumala sa gisugo kaniya sa Dios. Usa ka gatos na katuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaac. Ingon si Sarah, gilipay og gipakatawa ako sa Dios. Nangatawa ang tanan uban kanako inig kasayod nila niini. Nya midugang siya sa pag-ingon, kay kinsay makasulti kang Abraham nga ako makapasuso pa. Apan ako nanganak og batang lalaki bisag tigulang na si Abraham. Nagtubo ang bata ug sa adlaw sa paglutas niya nagkumbira og dako si Abraham. So, diba? So na mga butang, so makaintang imposible naman ning mahitabo. Kasi may tangang buhaton, so imposible naman ning mahitabo, Lord. Di naman ni imposible na jud kay mahitabo. Pero kay ang Ginoo imong sulti, iya jud ang ihatag. So munay nakatsada or munay naka thankful nato kung ang Ginoo mo ato ang isalikan or atong giyuptan kanunay may atong agiko ag kusog sa tanang panahon kay kanang iyang mambutang gisaad sa atong kinabuhi moabot jud na. So dili gid mahitabo nga kana Lord pasakay ka Lord wala man lagi. So ay mga buta nga dili ihatag sa Ginoo nimo diha dayon kung nga ka dili na ihatag diha dayon ano man. So dili pa ka deserve anang butangan. So Lord ganan kong mo-share sa iyong pulong pero maulaw man ko dili makakahimo wala ko ikasulti. Dili ko ganahan kong mapareha ng uban Lord nga daghan kay silang ikasulti maayo na silang isulti ako ini basig usaron niya ako isulti ko niya akong magbasa. So buhaton mo na kay mo pa na makaya nimo. So parehan niya akong ibuhat. So sa una so ganahan kong magbuhat ini pero mo insert tayo sa akong nauna nga ayaw na dili ka kabaluhan na dili ka bagay anang buta nga. So kasi may naghunghungan so buhat sa kaaway. So dili siya garahan nga mohimo ka na kay kung imo nang buhaton so mas maduol pa kasi Ginoo. So kung imo nang buhaton wala na gid sa higayon nimo. So wala na gid sa iyo na imo. So ang nag-ingon ang Ginoo siyang pulong. So dili ayaw hatagi og lugar ang yawa. So kung magsikag padala-dala sa atang pag ayaw anang padayon kay dili ka kabaluhan na wala kay ang anang mabutang. So wa jud kay mahimo. So imo rang atong sulayan. So atong sulayan basta maghimo ta nga dili sa atong kagalingon na maitag tambag sino maitagyas kini Lord. Sa matag magbuhat ka ni Lord. Biyahe ko tabaw ko maka himo ko ani uban ang imong giya uban ang imong ugma. So lihatag na sa Ginoo. So gisaad sa Ginoo so iyan ang yata. So
So na mga butang atong ipangay Lord kadugay na kay wala man yun nga nang uban bisag wala nila pangayo gihatag naman nimo. So atong inumduman ka kung inamong iso na mga butang atong ipangay wala ihatag sino anuman. So dili ka Joseph ana, so dili ka ba kay anang mga butang. Pero gato po una-unaon di ba na idaghang mga butang nang gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi nga bisag wala nato pangayo so iyang gihatag ano man kay deserve ta para nang butang. So mo atong inumduman nga dili sa tanang panahon. So ang Ginoo mohatag kung mga ita. Pero dili sa tanang panahon Lord kay kuani dili niya tag niya samot na dili makayo nimo. So ang nakamaayo sa Ginoo nakita niya unsay nasunahan nimo, unsay mahitabo nimo anang mahitabo nimo sa unahan kung naanan nimo na ang mga utang. So dili niya ihatag kung dili makayo nimo. So kung naatay pangayo sa Ginoo so atong lauman nga sa maabot nga panahon so ihatag na sa Ginoo. So Lord ngayo kung dugang kaisog kaalam nang itong kaalam kadasig nga dili kong surrender bisag daghan kay kung mga pagsulay nga mo sa akong nabuhi. So ihatag na sa Ginoo nimo basta naghimo ka na nga uban ang giya sa Ginoo. Lord ganang kadasig niya wala kong kaghimo. Usaon nimo pagkahimo ng madasigon, usaon nimo mong magmaalamon wala ko kaghimo dapat naka-i-pray na ako kay buhaton. So Lord kay paano so na ako kay buhaton dili kay abi kay nag-iwan ko sa Ginoo ihatag niya so mga wala man ko kay buhaton dili kung na kay pangayo na ako kay buhaton dili kay maghulat ra ka umabot na. So kung lingkod ra ka diha so, dili jud na maabot. So dapat na kay himuon na kay buhaton para makuha nimo ng mga butang nga imong gipangaya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mo imong tabang nimo kung na kay buhaton Lord ganahan ko ani. So Lord ganahan kong muserve nimo saon man. So magtuon ka maghimo kag mga butang nga parang mahimo nimo na o mas mo ma-master pa nimo na ang mga butang. So di ka kabalong mo share. So di ka balong mo kung sa pangbutang diha nga imong ganahan di ka kabalo. So sa ba mag-practice ka o magsige kag buhat ana umay kag tabang sa Ginoo parang sa maabot nga panahon so mahimo na kang makabalo ana. So kung magngay kag Lord ganan ko share sa puno maula ko dili ko kabalo kung gusto pagbutang diyang mga negative. So magbuhat ka na pagsamot na sa pag-share sa puno sa Ginoo dili man nimo mahimo perfect Lord. So maglantaw ka so naglantaw ka sa uban yun na jud kay siya kaya ako mo share kung sa dugoy ako dili kung buhaton kung saray atong mahimo. So mahimo nga uban ang iya sa Ginoo so kay mag-level up na siya. So karon inaani pa ka so kamay pa kay wala kay na ikasulti jud so maabot nga panahon so kung magpadayon na ka na kuan na ay na ana jud ay akong nabantayan nga na ana jud ay improvement sa iya na dili na sa imong kaugalingon ra. So ang imong Ginoo nga imong gikuha ag kusog ug ang imong gipangayag tabang wala naghikaw nimo na nang tanan. So nakita niya ang tanan sa imong gipray sa imong gipangayo so iyan ang ihatag nimo. So mabot ang panahon nga tukmang panahon nga kanang imong gipangayo o kanang imong gi-pray niya iyan ang ihatag. So diri sa Genesis 22 so morning gihalad. So for example inana mang-uuma so nagbaul ka magbabaol imong parents magbabaol imong family or nang negosyo or sa padiha nga narbaho. So dugay nimong gipray sa Ginoo Lord ganahan kong makabaton ini daghang ani himsog ng mga pananom mga pamuhi. So ihatag sa Ginoo nimo. So kung ihatag sa Ginoo nimo unsa mga angin buhaton. So diba dapat kabalutang balik niya sa para ni Lord. So kanang giingon da nga ikapulo. So kung unsa man kung gitagan kas Ginoo da kung ani. So imong ibalik sa Ginoo ang para niya. So ang ikapulo ug ang offering. So dili na siya pareha. Ang offering so nakay na nang negosyo ka. So dako kag ginansya, dako kag halin. So mag-offering kas Ginoo isip pasalamat niya Lord ako nangatag nimo isip pasalamat nga imong gipalago imong gipatubo ni akong negosyo imong gipa-improve ni akong mga pananom. Pero magbuhat ka na uban sa malipayong kasing-kasing na Lord ako nimo ako ni ibalik nimo ning para nimo. Salamat Lord nga imong pa jud nga patubo ko ning
ako ang negosyo or sa padiha nga panginabuhian sa paningkamot. So kay kung magbuhat ana nag-iyon ang puno sa Ginoo, so dili mahitabo nga mo down ka, hinuon mulip up pa ka, mutubo pa ka, mo increase pa ng imong kinabuhi. So dili mahitabo nga iyak nga i-down. So kaya nga naman ang malipayon nga magmasigig tanom sa Ginoo, ang Ginoo padayon nga nakikubad ug nagiya. Mo ni nakatsada kung ang Ginoo na sa akong kinabuhi nga iya tanggiyahan kanunay sa akong angay buhaton. So naging sa Ginoo kon ang iyang giilang nga anak, so iya jung badlugon, iya jung pantunon. So thankful ta nga sumabot sa kanunay akong buhaton. So ako nahimuon kay parang mo increase pa niya ako ang apang negosyo uban pa ning pagkinabuhi diha. Ani-insert mo na ayaw buhat ana, dili na maayo. So dili na aksidente nga mabot sa imong una nga maong pag-remind. So kung sama na kinsa may naghimo na, so ang Holy Spirit ni Lord. So nga iya kang i-remind nga dili ka magbuhat ana nga butanga kay kunin mo nang buhaton. So nasisupak na siya kabuhi. So dili na kung naakay nay mosulod sa imong una nga pagbadlong o pag-remind. So imo nang di na baliwala na nimo kay aksidente ra tong nabot sa una or na ang nauna na to na kung kalit dili na aksidente nga nabot sa imong nauna, dili gibuhat na sa Holy Spirit para pag-remind nimo, para hinumdum nimo kung unsay angay nimo buhaton. So kung naay butang nga isaad sa Ginoo atong lauman nga iya jud ang ihatag, kung iya nang ihatag ang maong butang, so atong ibalik sa Ginoo ang para nila. So nagpri ka daghang mga butang sa imong kinabuhi, mga maayong butang. So nya nagpri ka pero wala mo kay paglaom, wala po ka nag-aabot ug kanang sana, so ganahan kang diha dayon mahitabo. So kasagaran sa tao kanang kung say pangayoon dapat diha ihatag dayon. So kasagaran na ba sige magdali mo sige kapahamak or sige ka kaalaot, dili planuhon o dili una-una o pag-ayo kung sa iyang niyang buhaton o may naana ng butang nga iyang gipangayo. So dapat mag-agad ta or magtuman ta sa kabuton sa Ginoo, sa iyang will o sa iyang kabuton sa atong kinabuhi. So dapat atong tumanong. So dili ta sa atong kaugalingon ra buhat sa atong kaugalingon ra kanang wala ang giya. So naitambag dili na to paminawon. Dili labi na sa mga kabatanunan karon, daghan kaayong mga kalingawan. So sa labi na sa online games, so sa uban pa diha daghan kayo. So pagbasa sa pulong sa Ginoo gani dahil nang kanang dili na mahimo kay ang atensyon ang una to na mas dula or sa uban pa diha nga mga buluhaton ning kalibutan na. So akong kasultira nga kung mahimo, so ang kabut sa Ginoo sa atong kinabuhi, so ug ang pagpanuktok sa Ginoo sa atong kinabuhi, so dili nato ikawan. So karong panahon na ini pandemic time, so panahon nato gayud na nato. So kung unsa man ang mahiwi nga binuhatan, so unsa man ang mga butang mga bisag nakabalo na ka nga dili na maayo pero imong gipadayang gibuhat, so ato nang biyaan isip igsuon ninyo. So akong gi-encourage ang tanan nga kung aduna mo may ahuna-huna or aduna mo may plano nga buhaton diya sa kabuton o sa kaymayaan sa Ginoo, so kung ano may kaulaw, so dili ka kabuhat kay maulaw ani. So di na nato nahuna-hunaon ato nang buhaton para mo increase ta or mo tubo ta. Kay kung sige nimong gipairal sa imong nahuna ng kaulaw or sa padiha nga mga negatibong butang, mao jud nay may tabo sa imong kinabuhi. Dapat think positive ta. Ug magbuhat ka na, Lord, magbuhat ka ani ron. Ug asa kutob ra niya kung masulti karon sa kung pag-share imong tulong o sa kung usa man mo nga gibuhaton diha, Lord, para nimo ni. Di na ako nibuhaton para sa akong kagalingon, para nimo. So muna itong naunaon nga kung magbuhat ta, ang giyas Ginoo makuha nato. Kailan ako ang share karon ninyo. So I hope nga bisan pa man sa inaturang nga pag-deliver na ko sa pulong sa Ginoo. I hope nga namoy na balaan usab. So atong hinumduman nga kung ang Ginoo mo saad iya ginang ihatag sa atong kinabuhi. So ato nang lauman o tunguktan nga ini pandemic time karon.
So ang anak sa Ginoo naging siyang pulong, ang anak sa Ginoo padayong safety ug luwas diha sa iyahang mga kamot. So dili tangay mo balaka, so isip taon kag putana, so di jud kalikayan ang mga kabalaka o mga kahinawa sa atong ginabuhi, pero ang Ginoo nagubay nagiya nato. So dira ko kutob sa tanan ato ang taga-agbili or ang tagaan natong importansya ang buluhaton sa Ginoo isip yang kanakan. So wala tay laing mahimo ug wala ang Ginoo. So wala tay laing mahimo ug yatag tagkuha ag puso, kuha anta niya gininawa, kuha anta ni pangnanta ug uban pa. So sa karong panahon na, so dapat atong buhaton unsay kabutos Ginoo. Kanang mga butanga atong kabisihan na mo'y makaingon nga dili na takahimo di na kita kabasa sa pulos Ginoo. So ato na nang hinahinayang biyaan. Dira ko kutob mag-please ta. Labing balaan ang silimbaw ng Diyos God Lord dinapit sa tagon karong Ginoo Lord. Salamat sa lain na pong adlaw God ing yatag sa kinabuhi. Salamat sa puso God Lord ing yatag sa matag usa Lord. Lukubi mi kanunay sumbala ang home ni adlaw karong Ginoo Lord nga sa pagpusid sa nagkalanaing mga butang gibuhaton o God ang imong giya o God imong lamdag sa mga kinabuhi Ginoo Lord. Magkanunay maguna ug magulahi sa mga kinabuhi God. Yaya ang matag usa Ginoo Lord bisag sa mga buhaton karon sa may magapaingon magatravel man ang uban o God Lord ug sa uban pang mga gimbuhaton o God panarbaho o God. God Diyos Ginoo Lord magapataliwala o God magagiya sa mga magatag usa ka kinabuhi God. Salamat Ginoo Lord, maghari ka Ginoo Lord. Kang imong balahang espiritu mo magbuot sa matag usa nga kanamo Ginoo Lord. Unsa man ang mga kaluyahon o God nga among nabati God, ikaw Diyos Ginoo Lord maghahatag Ginoo Lord. Ug kadasig kari kanamo o God Lord ug kainitong Ginoo Lord sa pagbuhat ana God. Salamat Ginoo Lord. Gari ka sa walay katapusan o God Lord. Ang una ang matag usa. In Jesus we pray. Amen.